Nakalingkawas sa tinong kamatayon ang usa ka negosyante nga gibanhigan sayo kaginabuntag diya sa dakbayan sa Mandaue. Padayon pagisusis ka pulisan ang maong insidente. Anang report. Kini ang itsura sa SUV nga gipanag-iya sa usa ka negosyante human gibanhigan. May mga igo sa bala sa atubangan, ingon man sa likod sa sakyanan. Nahitabo ang insidente mga alas 7 kaganihang buntag sa may barangay Alang-Alang. Ang sakyanan giingong gitaparan sa usa ka motor nga may sakay nga duha ka mga tawo ug pulos nagbonet. Human sa hitabo, ang biktima nga giilang si John Pearlnel Dinoro, 48 anyos, mipasutoy og padagan sa iyang sakyanan paingon sa Mandaue City Police Office, mga gibanabanang 400 metros ang distansya. Kaupat ka beses siyang gipusil, nag-start diri sa atubangan sa iyang kilid until sa iyang likod. So sa mga first 2 or 3 nga pagbuto, iya kining gipakusgan ang iyang pagdagan kay murag nakakuha na siya mga kanipusil ni siya. So instinct sa tao. Nasayran nga ang biktima gikan naghatod sa iyang asawa sa trabaho ug pauli na unta sa ilang balay aron kuhaon ang iyang anak ug ihatod sa eskwelahan. Swerte nga nakaluwas si Dinoro nga negosyante og sand and gravel didto sa syudad sa Toledo. Matud pa, pipila ka tuig nang dunay hulga sa iyang kinabuhi nga giingong gumikan sa negosyo. Since 2015 pa. 2015 kaila siya sa tao nga magpang-threat, pero ang kining pagpaagi sa pagpang-threat sa iyaha is not directly kundi ipaagi og lain ng mga higala niya. May mga posibilidad man sad good nga na-threat sa iyaha sa kani nga person na kaila siya, pero posible sad pud nga naa pa jud lain pa ay nga naglagot sa iyaha, so we'll check on that. Sa pagkutlo ning balita, nagpabilin sa MCPO ang biktima. Nagdumili siya paghatag og pamahayag sa mga sakop sa media. Sa investigation, ang pagpanguha og mga lain pa ng mga detalye, circumstansya, ebidensya, ang ato ang kapulisan karon, ang una natong gibuhat ang pag-check sa CCTV kung napay mga CCTV sa area atong kuhaan. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.